Stop. Ay, unong sa. Unong sa. Bakit lisensya? Palungan lang sa imong motor ma'am, pakipalong lang ma'am, pakipalong. Tapos hinay-hinay padaplin ma'am, kaya agianan man gud siya ma'am. Hinay-hinay padaplin ma'am, hinay-hinay padaplin. Tapos okay na, diha lang okay na ma'am. Tapos ipakita ang imong lisensya ma'am. Sir, wa ba ko lisensya, sir? Na. Kana, bayad jud ka na ma'am. Di ron po ko sa unahan, sir. Ganun. Ay bisan pa ma'am, kay nagdakop meron, wa day kakabantay. Isa pa, sir, bukid man ni dire. Dili nagadakop gyud mi bisag sa mga bukid kay kabalo ka magsalig man gud ang mga lisensya gud. Munang gi-orderan mi nga sa bukid malakop na gyud mi. Paraway nindot na para walay lalis ma'am, ipakita lang imong lisensya ma'am. Kuha lang lang susi ma'am ha. Sir, di pwede na. Sir, Kuha lang sa susi ma'am. By the way, kuha naman ma'am. Lisensya raman akong gipangita, dili na ko kay medyo naluoy ko nimo. 3,000 raman ang lisensya ma'am. Ug na kay kakontakan ma'am para moanhi sa imuha dire para motubos sa imuhang kuan. Kontaka lang ma'am. Sige na, sir. Or muuli na lang ka sa inyo ma'am, ibili lang ang motor. Balik ka lang. Ug unsa man. Di aragyo ko sa unahan, sir. Naro ko importante. Ay 3,000 lagi siya. Wala na tuwan, sir. Dire wala na kay kana siya ma'am. Wala na kay ko nagkuan sa imong kuan. Kanang dili pa gyud standard imong ligid ma'am. Tapos imong kadina wala pa gyud na asiti ma'am. Na pa gyud na bayron on ma'am. Sige na, good sir. Nya imong helmet nya nagtiniil ra ka ma'am nya, nag-short ra ka, bawal gyud na siya Sige na, ma'am. good sir, please, sir. Ay dili makasab-an man gud ni ma'am. Sir, oh. Ihatag lang ang kuan na ma'am, 3,000 ma'am. Lisensya ra man ang pangayoon ma'am. Sir, Lisensya ay, na, sa kong pasensya karon, sir. Sunod, sir, mag-amping naman ko, sir. Karon lang, sir, ba, sir? Ikuha na lang imong motor ma'am, ibili lang dire ma'am tapos kinsay kakontakan nimo ma'am para naay mo tapal sa imo dire 3,000 raman. Okay ra. Dili man ko niya akong motor, sir. Kailangan istagya, sir. Bamongon ako, Ay, sir. dili Gusto jud jud ma'am, ko lusot, wala sir. gyud mi nagapalusot diri ma'am kay kasab-an man gud mi sa amo ang kuan pod leader ma'am ug Sir, ako lang, mag-ingon sir. ma'am. Ako lang, sir, ba? Ay, sorry jud kaayo ma'am. Sige na, good sir. Di arbitaw ko sa unahan, sir. Please, nabitaw ni sir. Sige na, sir. Ay, Babalot dili gyud pwede ma'am. Ang nindot Karon lang yun, sir, ba, sir? ma'am, paminawas ako ma'am. Ang nindot ana ma'am para makalusot ka, bayad nilag 3,000 kay lisensya ra man akong gipangayo. Wala na kay ko nangayo sa uban pa nimo nga kuan. Daghan kay kinig kuan no. Imong kuan dili man standard imong ligid do kinahanglan anay bayaran 1,500 pero wala na ko nagikuan. Ang ako alang gipangita lisensya. Bigyan na siya ang kuan ma'am. Wala gyud kay mahimo ana ma'am, bayad na lang gyud to. Skip ka ma'am kay para makuha na ka ma'am. Okay, kay makuha man. Oras ka lang. Ano man eh? Nag-asa man ka ma'am. Taga diya sa babaw, sir. Kaya di ka nakalisensya. Wala ra ba, sir? Kung anong nagmotor-motor man kawa man kay lisensya, kabalo man kang nagdagop meron. Wa ka kabalo nako ganiha na kasunahan na dire ang TMC ko. Time pa, sir. Bukid man ni diri nganong na may dako. Nanay bagong order ron ma'am nga kinahanglan magdakop sa bukid kay ang mga way lisensya magsalig. Kuya, wag ko ninyo bisag bukid na kayo, maginahanglan ba yun na Order na ginana? samo amo wala may mahimo ma'am. Igo ra mi nagsunod kay gibayaran pud mi. Mupalit ra ko diya ginamo sa Dili, ano ma'am. tindahan. Kuan ma'am. Kanang lisensya man may pakita lang imong lisensya. Ha? Kita kana oh, tanggong nadakpan. Ayan susi na nasa kuha. Tama di imong susi amini. Wala kay lisensya, ipakita na lang na pagbayad na nag 3,000. 3,000 lang ng pangayo. Wala ko pangayo sa imong kuan, sa imong side mirror. Oh, wa na kay. Oh, tanawa, clean gyud kay imong motor. Excuse me, sa mo yatag ang 3,000? Dili ko sa imo, dili ka sa ko magbayad. Igo ra ko mo dito sa opisina namo nya ilista na ko ang plate number sa imong motor. Dili ba tanaw ta? Oh, tanawa, wala kay plate number. Oh. Dagdag na pud na siya. Dugang na pud na siyang violation. Na kay 3,000 na lisensya, tas wa pa kay plate number, dili standard ang imong kuan, ligid nya wala pa itay side mirror. Unsaon man na nimo? Nya imong clutch oh, huyang-huyang pa gyud. Ang motor-motor kag mabangga ka diha. Sige, padaplin lang sa ma'am. Padaplin lang sa ma'am. Grabe, sir, wadyo kay kaluoy, sir. Padaplin lang sa ta. Padaplin ikaw. Padaplin lang sa. Padaplin naman niya ako. Oh, unong ilang. Padaplin sa dire. Ako sa padaplin ma'am bi. Naugi sa ma'am bi. Sa mama, tay sa mama. Padaplin lang sa to yung motor ma'am kay. Kuantaron ma'am. Kahit yung motor ma'am. Sir, Oy! minuto na daw. Maniud to na? O, alas 12 na. Oops, katay lang. Kanina sila nagpaabot dito ba? Minuto na daw, balik lang daw niya. Sige. Nagtawag man ako kauban, maniud to sa ami ha. Di mo kalakaw kay ang inyong susi nasa ko ha. Pabuta ko ninyo dire kay maghusay ta. Ha? Di mo pwede mong lakaw kay wa man may mga lisensya. Pabuta man ninyo ha. Ha. Ay mo lakaw ha. Pag nakay mo lakaw, dagdag. Dagdag kuan yun no, sige. Ay mo lakaw. Kung susi ba nara diri na kita na ko ganiha kay na wa niya nabantayan nalipat siya. Pero nak nabantayan ako na ganiha na siya gibutang. Pero ma'am, nakay mo susi ma'am. Kani kay maka sibat gyud taron.
Limit sa Tara, ma'am. 3,000 ani ron. Pagdali na.